Mayong hapon, ninambutuhan o news update sa Butuan City Public Information Office. Formal na nga gihatag sa 150 ka individual ang ilang birth certificate ilahom sa Birth Registration Assistance Program kon BRAP. Sumalat sa City Civil Register Department sa pagsugod sa BRAP niadtong 2022, 178 ra ang nakarehistro. Apan misaka ang gidaghanon niini sa misunod nga mga tuig. Ang BRAP nga gipatuman sa Philippine Statistics Authority kauban ang CCRD naghatag og libreng birth registration sa mga butuhanon. Kini nagpasabot nga mas daghan ang makabaton sa opisyal nga dokumento nga usa ka nagunang panginahanglanon sa pag-eskwela, pag-apply og trabaho ug pag-avail sa mga serbisyo sa gobyerno. Padayon ang PSA ug CCRD sa programa aron masiguro nga walay butuhanon nga mabiyaan nga walay birth certificate. O makatong update ni adlaw alang sa bang mga updates, follow and like ang official Facebook page, Instagram o subscribe sa YouTube channel sa Butuan City Public Information Office. Ako si Charmaine Awitan. Happy weekend! Daghang salamat ug dalaygon ang Dios.